O kani sila nang hawa ni sila sa kuan sa yutihan. Siniman na ni ang hinawan diri kay mo lagi. Daghang kuan. Ay sa kay manghawan pa mi. Tan-aw pa kung saan gyud sa panghawan. Ang laya gidi ay ang kanang ikog-ikog di natanggalon tin. Sa ikog-ikog. Kanang likot-lokot ba? Kani? Oh. Mo na bunga? Dili. Asa may bunga? Ang bunga kay naman siya sa udot tag inani ba? Ana siya mag-agiar kani oh. Mo na nananom niya di ka ba? Okay raman kay manage ra ba. Mo nang kuan. Ang tinganan kaayo kay Mo lagi. Mo bitaw nang dili pod kay ma-apil man ang kuan og kuha. dahon na may importante ani. Kinahanglan sa mga hawanan kay magawas ang ito ba. Tanaw to dito ang hinawanan daghan kaayo. Lagi. Kato bitaw pag daing sud ko ni dutay Bago daghang. man to namong nahawanan then nabiyaan na mo kay nitapon na mi dito sa baba naguna sa sibuyasan. Mao na to ni balikan na mausog. Ah, Dali man kaayo mo kuan bro. usa ka semana no, wa na. Oh, kasi man wa na mo laylay na. Bali. Mo lagi na daghan na kayo grabe ka kuan diri oh. Daghan jud ay. Daghan oy, daghan na nagto. Kalig na dungan palit na. Oh. Pero kuan angit ngiob naman sa nun kay diri. Pila na ni ka adlaw diri hinawan ay nas likod. Kasi man na bibili ni bunyer sa. Ah. Di man Oh. dali oy, Lagi. Ginunit to. Oy gatan-aw bitaw ko ang dili man lilim ang kuan kinya dili pod kinanglan jud ka kamao gyud Oo. kung kuan wa na hawan-hawan lang awa na. Balobalog din Hurot. mo bantayan kay magut-gut ka aning dahon din. Pares-pares ra bay aning mga balagon. Magut-gut og apil ang balagon. Hurot. Imbes makuan makaayo makasamot. Mao gid. Landunga diri ilawom day. Pero ligon pa man ang mga tukon de. Oh. Ikon pa man. Bago pabaya. Oh, usa pa ni ka Katuig pa. sa katuig. Pero kusog gyud ning tubig diri oh. Bahatan gud niya. Kanang managaan. Kanal. Ya, kuan. Mo nang maintenance sa sayote. Weekly na mag hinawanay. Sumunang kuan, sumuna ang sayote tray. Ya mo nang saka siya sa trellis. Ayut, oh sayote. Okay. So meet mana. Oh. Challenge kay no pag hawan kay pare-pareha ra ng healthy og dili luya. Ang lalag na inyong gikuha. Di gani ko kita unsay color anang eh. Mudeng ba nawa? Sa alayon. Ah.
usahay mo ari sa diri kay kuan po. Kanang daghan ng trabahoon kay diri man itang kay yung alayon. Ah. Balik ning ate ba. Maayo pud para mas dumadali. Madali. Yun anang mananong si ate ko ano. Sila na magtrabaho si iyang alayon. Mm. Hapon, diri man sa kahapon. Aw lagi, ingon bitaw sila nga daghan kuno kay kawananan dre.